ug talikod sa Kapitolyo siya moagi kay lagi wa gyud siya plano nga munaog diha sa Kapitolyo diha sa ato nga probinsya sa Negros Oriental. So ang panawagan karon pastor sa kadaghanan kung aduna sila petisyon dito sa public info, pahaboto nila ang Korte Suprema nga muhatag og petisyon. So sa pagkakaroon pa nga wala kay petisyon ang Korte Suprema, so dapat ilang respetuhon ang desisyon sa Comelec diya sa province na giniklara nga mananaog si Governor-elect Henry Price Tabas. So dako ang kadismaya sa katawhan sa Negros Oriental pastor gumikan kay adunay mga supporter usab nga gibayaran lang kung tag 500 matagad daw. So bisan kabalo sila pastor nga dautan tayo ang ilahang gibuhat, but still gibuhat lang gihapon nila ang pag-rally diha. But ato lang po nga i-congratulate pastor no ang atong kapulisan diha tungod kay naningkamot po sila nga mapalimpyuhan yun ang Kapitolyo ugmang adlaw pastor. Gumikan kay tayo sila nga ugmang adlaw ang katapusan gayon nga pag-import ni outgoing Governor Digamo sa maong probinsya o diyan sa Kapitolyo pastor. So karon no ang iawhag sa katawhan nga unta munaog lang si outgoing Governor Digamo nga mga malinawon tungod kay dili po sila ganahan pa so nga i-sakripisyo na lang sa gobernador ang nahitabo karon diha nga dunay mga rally impakpan sa tay nakuha na pod nga mga news nga matud pa nila wala kuno kabalo ang gobernador nga muna nahitabo karon diha nga nagrally tungod kay ang kasamtangan gobernador karon pastor di naag Comelec Manila kinsa na iahag yun nga gihatngan ang Comelec ay doon kung unsay rason nga nung gihatngan niya ang ato lang ipaibalo pastor nga namang iyahang atyan ang Comelec nga ang Comelec kabalo sila ug unsay ilahang buhaton kung kabalo po sila ug unsay ilang trabaho din atong ipaabot sa atong katawhan pastor no nga ang kining kaso ni sa ilahang G5 kung nga ipanyusan si Aryo aduna po kaso si Governor Digamo nga disqualification. So if ever nga na ay desisyon ang Korte Suprema kalabot sa kang Aryo Roel Digamo na posible po nga mugawas na po ang desisyon sa Comelec pastor sa disqualification po ni Governor Digamo kay tayo nga this is the fourth term na nidagan siya pagka-gobernador. So ang pangutana karon sa katawhan pa ngano bang dili niya kayang buhian ang Kapitolyo tungod ba kay dagang kalawaton or maybe that mingon sila nga ang budget karon nga tuig o dili mo minus sa 4 bilyones. So basid mo ko na usas rason nga dili gyud siya munaog sa Kapitolyo kay dagang ba kay siyang kalawaton. That kanapas ato lang gipaabot sa kaninan mo pud mga pangutana ug sugyot atong mga suking nga tigpaminaw ilabi na gayon sa mga tawo nga ganahan ug kalambuan sa itong probinsya apan tungod lagi niya doon na tayo gobernador nga walay plano nga munaog tungod kay uhaw sa gamhanan, uhaw sa power maningkamot gyud siya pa bisan sayop na ang iyahang gibuhat. So sa pagkakaroon pas no padayon ta nga nagbantay sa kasamtangang sitwasyon diri sa may provincial capital sa atuang probinsya gumikan kay adunay nag-building na diri pastor o ganahan ka pwede kang sindan sa video pass no nag-building na kay tungod wala gyud sila plano nga pasudlon si incoming Governor Henry Price Tabas. And in fact ang pamahayag usab ni Governor Henry Price Tabas dili niya trabaho ang pagpapahawa sa kasamtangang administrasyon o sa mga tawo nga naa diha karon dili trabaho ni sa DILG. So dako ning challenge usab pastor no sa DILG mabuhaton gyud nila ang ilahang trabaho. But again, sayot ba nga ang DILG pastor maningkamot yun po sila nga mubuhat sa insakto nga kinahanglan yun nga munaog si outgoing Governor Roel Ragay Digamo. Sa pagkakaroon ba no mo kanato nga mapaabot nga mga informasyon kalabot diya karon sa kahimtang sa Kapitolyo sa atong probinsya apan sa di pa na ako tapuson pas may nga pagpaminaw di ay ni Konsihal Bayang Carvalho.